Gitudlo usab sa simbahang Katoliko nga si Birhen Maria makatabang kanato pinaagi sa iyang pagpanganyuko. Aron kaluy-an kita sa iyang anak nga si Ginoong Hesus. O kining maong papel gitawag nga mediatrix. Nagpasabot intercessory or ang pagpangalyo po sa ato ang mahal nga Birhen or pag-ampo sa mahal nga Birhen. Sa tuig 373 si Birhen Maria gitawag na siya og mediatrix or si Birhen Maria mao ang atong tigpangalyo po. Ang dako nga papel sa ato ang inahan nga si Birhen Maria or dinhi sa ato ang patron Nuestra Señora de los Remedios, ang iyang pinakadakong papel mao ang pagpangalyo po ngadto sa iyang anak. Mao iyang pinakadako nga papel mao ni hinungdan nga kita gayud mutahod, morespeto, magday, magampo sa ato ang mahal nga Birhen. Nagpasabot. Sa tuig 373 si Birhen Maria gitawag na og mediatrix ni San Efren o giila usab nga co-redemptrix. Nagpasabot kauban sa pagpanubos o inahan sa manunubos sa kalibutan. Nganong moingon man ta nga si Maria kauban sa pagpanubos. Kana bitaw mangutana ta sa atong kaugalingon. Nganong si Maria kauban man sa pagpanubos? Ang tubag sa ako lang pagpamanandong, nganong siya kauban, nganong dako siya papil sa pagpanubos sa kalibutan. Tungod kay kung wala si Birhen Maria, dili pod maabot ang atong Ginoong Kristo. Sa gingon na plano sa atong langit nga Amahan, nga kun ang babae mahinungdan sa pagpakasala, kun ang babae mahinungdan nga kita ang katawhan sa kalibutan na hilayo sa grasya. Plano po sa atong langit ng Amahan nga babae usab ang gamiton aron ang mga katawhan mahibalik sa Dios, aron ang katawhan duol sa Dios o maluwas. Kay tungod sa atong mahal nga Birhen Maria na anak kitay kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga atong manlubos. Mao nay pinakadakong papel, mao nay pinakadakong rason nga kitang mga Katoliko nagtahod, nangalyo po kang Mama Mary. Kay tungod kang Mama Mary, naa siya dakong papel. Gani karon lang. Gani sa ato lang pagtuong Katoliko, naa naman siya sa langit. Kauban na siya sa ato ang langit ng Amahan o sa atong Ginoong Hesukristo dito sa langit. Pinaagi usab sa kasal sa kana sa Jerusalem tungod sa pagpakabana ni Birhen Maria nga nahugdan og bino. Gihimo ni Jesus ang una nga milagro didto sa kana. Nga mao ang paghimo sa tubig ngadto sa bino. Tungod sa gipadayag ni Ginoong Hesus sa pagtuman sa hangyo sa iyang inahan, gitudlo ni San Pablo nga ang mga Kristiyanos midangop or mudangop sa mga santos or sa mahal nga Birhen. Gingon diha usab sa katapusan nga bahin, muduol kamo sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Ang ipasabot, muduol kamo o mudangop kita sa pag-ampo o panabang sa ato ang mahal nga Birhen Maria. Duha ka panahon sa kaluwasan, ang preventive grace o ang restorative grace. Ang preventive grace mao kini ang kaluwasan nga maangkon sa tao nga gipanaligdan na daan o giluwas na daan. Sa wala pa gipanampon aron dili mataktan sa sala. Usa kini kagrasya nga nagsagang na daan aron ang tao dili mataktan sa sala nga panulundon. Ug mao kini ang kaluwasan nga naangkon sa atong mahal nga Birhen Maria.
ang preventive risk. Kaluwasan nga naangkon sa atong inahan nga pananglitan ni mao ang sa ato lang example mao kini ang bakuna. Bakunahan ang tao aron dili matakdan og sakit, buot ipasabot